Mahigala, may buntag kanyang tanan. Mahigala. Sultihan ko ikaw, mga higala, labi ng kaning mga batanon. Mga batanon nga mga bagong tubo. Grabe na kay pagkusog ng tubag-tubag sila mga girikanan. Suguon silang inahan, dili na masugot. Mangayo pagsuhol. Pero tagaan ni baon. Tagaan og baon sa girikanan, masuko ka, masuko kay gamay ra. Pero suguon sa girikanan, bisag paghugas sa panima, paghugas sa plato. Trabaho sa panimalay, dili na mosugot. Luoy kang girikanan, ang girikanan mo yung magsugo, ang girikanan mo yung magtrabaho. Muna karon sa mga batanon karon, grabe na kagay ulo. Sultihan ko ikaw, mga batanon. Dili ka makabaton ni ana kung wala ang imong girikanan. Dili ka makitag langit, di ka kitag kalibutan kung wala ang girikanan. Kung kabalo pa ka nga grabe pag-antos ang imong inahan sa una, sa gamay pa ka. O napakasatiyan sa imong girikanan, grabe pag-antos imong inahan ba. 9 ka bulan gyud na gud pag-antos imong ginahan. Nga aron ikaw mabuhi. Karon pagkakaron pagkadako na ikaw, magtubag-tubag na ka sa imong girikanan. Kabalo ba ka nga nagaingon ang pulong sa Dios sa Episo? Ang unang sugo nga gihatag sa Dios dili kanato, tahora og sunda ang imong ginikanan. Muna, mga igsoon, kung dili nimo sundon og tahoron imong imong ginikanan, mubo ra ang imong kinabuhi ani kalibutan na. Kung gusto kag taas og kinabuhi ani kalibutan na, malingaw pa nimo imuhang kinabuhi diri sa kaning kalibutan na, tahora og sunda ang imong ginikanan. Muna, mga higala, salamat. God bless.